5, 6, 7, go. Hi, we are Deacons Revive. My name is Tinkerbell. And I am Lubina. And I am Wawaranda. Ayan po, mauni ang video para po sa tanang mga bayot na nagsakit ng mga buot, dughan, buot, lagot kasing lubot. Now, nagsakit ang buot na manglaki. Manglaki na murag alikan si kay Tama. Para ni sa tanang pahada ng mga lalaki, mauni tips para ganahan po yung mga bayot, ha? 13 reasons why, ganun. 13 reasons why, salida kayo. 13 reasons why ganun magsakit yung buot sa mga lalaki, mga pagagnaw. Magsakit ang buot sa mga bayot. Mga dilitan ng mga lalaki, yan ang iban. Iban, hindi kagan sila dahil. Number 1! Inom tayo. Siyempre, bayot ba yan, medyo dali. Sa mga part, dali na kayo, no? Kanong aptik din kayo. Sa bulik, wag tago, inom. Pagkabot sa dinyo ka, huy! Isa ka barang yan ka na. Buang. Ang budget din mo kipag, duha lang. Pinag-unong dalon. Isa pa kayo, no? Sabi sa'yo, bangko. Nakatry ka na. Oo. Number 2. Ganing mga lalaki nga mamayot lang. Dili na mag-inom ba tayo pila ka case, papaipaliton ba tayo pila ka case. Ang hindi mo padurong gyapon tayo dito gyapon. So diretso na lang para gamay ra gasto. Number 3. Pagsabot kayo na magpa-hadging, ano magpasundo pa. Kami pa mga bike magpasundo na. Naman mga motor. Wala na tayo bike na masahiro na lang. Ikaw pa lang hinahanglan. Ikaw mo yung agto. Wala kay pasundoon pa mi siya, pataguon pa ni mo sa duranta dapat di makita sa mga pamilya. Number 4. Siyempre, nanay may tago sa inyong duha. Bayot ini kaugma day kada pagkita mo sa mall nya kauban niya uyab huyo naman ka. Hoy bayot respeto yun dako pa gasto nimo day. Kuan pud ana ba? Oy bay ana ba? Dili kay ided mata. Pag maglato ka ni malas mo pa lalaki ko uyabon ko na yung uyab na babae. Bayaran di mo taro. Number 5. Kanang kontak na kayo mo sa bayot mag-send na mo message sa Messenger. Pero nga naman nag-contact na kita dapat sa Messenger nga nung mga ay pamanjud upload. Di ba? Pag internet ano kayo mataglo diretso naman nag-contact naman nasabot naman diretso na magkita sa lodge. Ano mo magkuan man uguan. Gusto sa mo. Karelate ka? Number 6. Ano po bang lalaki nga kanang tagaan na ganing tarong, bayaran na ganing tarong. Pagkaman wala pa dito pakanta sa kuyot, uy. Ha? Package naman to. Lutong baya. Ano pakanoon? Di ko man wala pa dito. Yut, duhagi ako pamasahe yun. Ako yawan ninyo, no? Di may karilitan nila. Nabasa rin ako ni. Number 7. Kanang ganing mo chat lang mo o kanang magpahada na. Pero kanang kung di magpahada, di mo chat. Di mo naman yung hi, hello, kumusta? Di ka kailaan. Ano mo, di sura ka nang, uy, bakanti ka yung gabi. Di sura, ana. Boarding house. Bakanti yung gabi, yut. Nakay, ana, yut. Sa dara na pud na date ka mo chat ba? Dili mo na baghay hello. Kailangan na si gila si Wave. Ako po kay Wave god. Tay mo ko Wave. Number 8. Kana pong lalaki nga ano ba? May uyab babae. Pagka kig nang uyab pa jud og bayot. Kana pong yung uyab nga babae, kabalo ba sila may something sa iyang uyab nga lalaki ug sa bayot. Iya pa jud awahin ang bayot. Hoy day respeto day kay balog ya ka day no kanay mo kwarta gidate sa Jollibee day. Amo ana gikan day. Ay jud ko medita bayot. Kanang gipariban day amo ana day. May pag ingon na kami na mo riban, balik sa mong kwarta dito na lang ta. Number 9. Kana ganing mag-chat na-booking na mo sa kuan, nag-chat na mo duha kung sa inyong muon, inani inyong muon kay mahal iyang bayad. So magparuman-ruman sa ginagmay kasi pag abot dito sa room, hindi ka man mo magpatay. Kita man ni bayad ganun magpinapulan man. Number 10. Tugay sa hajingan. Pwede pud ka nang kadol sa ginagmay, kadol sa badili kay mo mag-ilis din kanya mo hawa na dili. Biya ni minimo kadol sa baga lakos-lakos. Ay thank you salamat. Ana sa ba kana. Pag I love you po siguro uy balag joke lang kay dili kay mo dito kag abre sa mo hawa na ka babay na. Try ko ana kanang nagyaan ni ka diretso. Ay nabasa ko ra ni ha wala ni dili ni siya trutulay. Number 11. Pwede mo request kay siya gusto niya mag-hotel, mag-ano, kanang gwapo nga mga room. Nya pagkahuman, gamay mo di kay iya ha. Wala gamay. Kalubinan. Para mas makatipid kay man. Wala lang sa kasa. Kasagingan, kasagutan. Number 12. Ayop, karang maggamit ko sa inyong messenger do. Ayaw mo pagpatakatag chat sa muang ka na mga binastos. Kay lisod di sa mong part, kanang repeat may binastos niya. Blackmail pa lang ninyo. Screenshot ba niya? Ang mama din nakachat mo ba? Asa makakaroon? Nak sa balay niya, mama di reply. So dapat na i-code. Pwede na magkita ta sa kanang patang lodge. So imo ibutang tara mga unta. Ana. Number 30. Kung maghada lang. Wala po'y kawatay. Kaya usahay. Wala, nabasan lang. Dili ko to life ha. Basta ka na isnayon sahay, inig-abre magulat sa tong bag, wala na tong wallet. Nawad na tagguan, mga rilo. Gana ba, wali kawatan, ha? Kung sige butang sa table, pasagdaan lang. Dili kayo nagliyop-liyop inyong ubos. Kung ako nagliyop-liyop yung kamot. Ang isa kayo nagana, diri. Ang isa yung kamot sa bag. Ay, nakalilit ka. Ay, Charlie. Number, wala ko. Ayan guys, wala to. Guys, sa weird kasi. Just for fun lang to guys ha. 13 reasons why. Wala mi nakarelate ato. Paano 13 reasons why nga mga bayot magsakit. 13 reasons why nga ang mga bayot magsakit ang duhan sa mga lalaki. Ang uban na dili ni-generalize ang mga lalaki ha. Ang uban lang gyud mga baga ignaw. Oo, nya sa muan tuluhay, we're clean, hindi po yung totoo. Nabasa lang namo sa balikan na ganito. Di makasapatos, binuang pa dito. Ikaw karelate ka.